Balibo sa manok. Dili, dili. Guys, yan ako tayo ikuano, o sa tawag ganito. Hula challenge sa muni kay ato Hula challenge ni. Kay ato nangangin natag-anan ni kay Mike kay manalagaan man siya gud mananambal. Karinig kita sa mukha eh. Oh, di ka dili katagaan. Okay, doon kami na. Let's get it. Oh, so karon kay Mike. Ah. Kung matag-anan ni siya, tagaan ka na mo kuan. Pagpalit og gatas. Oh, sige, sige. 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 Oh, sige, ato na yung start niya. Oh, sige, dili na yung hatag ni Buglo. Oh, tag-anan, kung sa. Okay. Unsa? Ah, utan monggos. Dili na siya utan. Bulat pinirito. Uy, dili siya. Dili siya, bulat pa rito, tagaan ka glo. Kuha na siya. Gilok, nakasulay na kay kana, gilok kay na. Oh, gilok. Sulay ka na. Gilok na siya. Gilok. Oh, Gilok ka sa gilok. gilok. Brush. Dili. Dili, dili. Dili. Kita ko One. nung yo. Ah. Kita yung kung naong anak. One. Kanang Dili brush. Basta kay gilok niya Gilok. kanang Gilok ni siya nga murag. Kuan Oh. oh. Kanang gamiton Basta, bitaw, kanang gilok. gamit kanang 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 gamiton sa lalaki mo pagilok bitaw tiya. Oh, Oh, tama. Ah, Kanang balibo sa manok. dili. dili, dili. Ya, ya. Balibos manok. Anay, kanang Nakasulay ni balibos Ya, ya, manok. ya. Kanang gamiton, kanang gamiton sa lalaki nga makanaanak ka tiya ba? Kanaanak ka ba? Dili na oh, dili na. Sayaw. Ah, bungot. Ha? Bungot. Ano tag-anan yun? Tag-anan.